Hello, maayong adlaw kanatong tanan, mga ka-listeners, mga ka-DJ, kumusta na mo? Hinaot nga na ata sa maayong panglawas o kapiskay. O karon di ay atong ipadayon ang laing sumpay ning atong sugilanon, bagong bayani. Adlaw karong Miyerkules. Inya ang nagpadalaan ni si Habi. Karon di ta maglangan ato ng sugdan ang sumpay ning atong sugilanon, bagong bayani, nga ang sender ang nagpadala si Habi. O daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay. Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. May kasakit. Napagi ko diri, ma. Pahit ko kaimpag diri. Kasarangan nga kasinatian. Naanoy diri kong lab. Sure ka? Magkasalata, ha? Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nasod. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Alduen Nacorda. Recording editor, Lloyd Gapiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kinikyapon si Priscilla Recanas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug tungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Padayunon ta karon ang sugilanon nga gipadagikan sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa nga Happy. Si Lemar, usa ka jobless, human matangtang sa trabaho. Ako siyang gipasaligan, nga ako ang pahala niya. Wa na gyud ko magpadaog kwarta sa kong pamilya sa Pilipinas. Ang akong amahan, gidawan ko sab labi na kay sayong namatay si mama tungod kay nakonsumisyon ug maayo niya. Hangtod ang katapusan akong tinigom, ako nahatag kang Lemar para sa iyang panginahanglanon. Bisan og suspendido ko sa trabaho, apananing kamot ko, pinaagi og part-time cleaning sa mga kwartahang pamilya. Namarayag si papa nako nga magpa-ospital apan akong gibaliwat ang maong pamaray. Hinuon ni sanong ko sa gusto ni Lemar nga ipa-ospital ang iyang masakiton nga inahan. Unya, nanuwag si Jap kay na-admit sa ospital si Papa Sipos. Ika rin nagbuot kung pila kung kanus ang kamuhatag alang sa atong anak. Nagkaroon, moingon ka na ko, anak? Gawa kay kwarta? Nagbisyo ka ba og laing laki niya sa abroad? Happy? Masa ko na pangutan na ha, Jap? Pangutana na nga mahimong tubago nimo ug mahimo sab nga dili. Serious accusation ng imo di rin ako, Jap, ha? Pangutana na, Happy. Dili akusasyon. Huh? Ayaw kong butang-butangi, ha? Gabaan ka ba ya, Jap? Pagtarong gidi, ha? My God. Ang saan ka na ako ini? Nakasanong naraba ko ni Lemar nga ipa-ospital ang inahan. Ug ako may bahalas kastuhan.
ospital man sa akong amahan, eh. Kinsa makanilang ako palapihon. Tingalig malain ako sila, Marcon. Kung akong bakwion ang akong unang desisyon. Ay, pastilan. Kada kong problema ng gisudlan ni mo, day happy, uy. Mitch. Magkita ta. Wa kay trabaho ron? I mean, wa ba kay part-time job sa cleaning? O niya pang gabi, eh. Na ako'y tiwasonon, Mitch. Okay, sige. After office hours, magkita ta. Diretso na lang sa niya kasi imong part-time job, ha? Oo. Oo, Mitch. Pero, okay ra nimo kung naaon niya ko ihangyan nimo, Mitch. Bahin lagi sa akong problema karon. Nala, sige. Istoryahan ta na unya, day. Sige, bye. Okay, day. Sige, bye. Wala ko laing choice. Bahala na lang ni Uy. Magpakauaw na lang kung hangyo ni Mitch. Manghuam ko ni og dako-dakong kantidad sa kwarta. Kay duha ka pasyente ang ako abagahon. Ang mama ni Lemar og ang akong papa si Fus. Ala, unsa unam lang ani? Nga gipa-admit na ba yan nila dito ang akong mama? May happy? No worries. Ako rin mangitagpaagi ni Lemar. Oh, basta ba ha? Kuan ka nang... Doo magod sila nga naaragya po ko'y trabaho rin sa Vancouver. Nagsabot man mi nga magkita mi si Mitch. Muhang nyo lagi niya ako niya nga manghum ko kwarta. Siguro abag yun ha? May happy? Na-admit na ba ko na si mama unya na yung mga resita sa yung tambal nga palitunon. Oo, lagi. Kay ang akong papa maumansad. Sus. Problema akong to ni mo yung papa nga tuwa mo kay mong bana. Ay kuging na nga iyang pasagda ng iyong ugangan. Lemar. Mao'y unahang problema sa pagka-ospital karon ni mama na ko, ha? May happy? Lagi. Ayaw ka balaka. Ako ginampaning kamutan. Sure ka nga nabusog ka, day? Oo. Nabusog kayo ko. Salamat, ha, Mitch. You're welcome. Now, let's talk about your problem. Mitch, uy. Unsaon man ako. Problema gid kayong dako. Ani manggod ni nakasanong ko ni Lemar nga ipa-ospital na mo ang iyang inahan. Pero na-timing po nga na-admit sa ospital ang akong papa. Wa na gani maka-apply lang trabaho si Lemar? Mas okay ha naman po hinuon ko nga wa si trabaho good. Bahala na lang po og ako rin maning kamot. Day, dili na lagid ko manghilabot. Kay nahibaw ko nga in love kay kaning Lemar. Salamat kay nakasabot ka sa akong feelings, Mitch. O niya, sa may mo solusyon anong problema, ha? Dili ko gustong malain ako si Lemar. Maong magpabaga na lang ko sa kung naong hangyo ni mo. Ha? Unsa man na? Kaysa maghikog ko anong problema ba? Pahuwa na lang ko kwarta diha, Daypi. Hoy, ikaw ron? Kasi maghikog ba? Lagi, Day. Mao na lagi, Day, akong naunaan nga solusyon. Kung mawawan ko sa tubangan ni Lemar. Ay, pastila ni mong payhana ka, uy. Day happy, ang kwarta, makitaan rin na. Ilabi na kini kita sa dapit of great opportunities. Diliin taon solusyon na ang bisang unsang problema ang pagkutlos ka o galingong kinabuhi, uy. Gibadlong o gimaymayan ko ni Mitch at ang hikayuna. Ang tinuod, nauwaw ko. Panagpabaga ko sa kunahon. Aron masulbad
ang tinuyuan da sab nakong problema. Mitch, usahay mag-aburido na ginang akong utok sa problema. Mo nang makaingon ko nga, lamian na lang yung lagi ihikog lagi. Bubalik na ba sa tas isyo nga tiniyuan mo ng problema, ha? Kay nangabit ka? Mitch, sorry sa word na akong gigamit, day, ha? Bati imong pandungog. Apan mao'y hustong termino. Ni prangka lang ko. okay ra, uy. Nakasabot ko sa imong point. Okay. Kwarta? Pahuwa monte ka. Oh. Datahan ni mo every payday. Mitch, thank you. Salamat kid kaayo. Lifted naman onyang imong suspension ug sa Lunes, puhon mo balik naman ka sa office. Pero pagtarong na ba good in town, ha? Ako nang paningkamutan, Mitch. Salamat, day. Alang rasugyo na si mong kaayuhan. Oh, Mitch. Salamat kid kaayo, Mitch, ha? Pila man imuhang huwamon nga money, day. Ha? Salamat na lang gani kay naluoy si Mitch na ako. Iya kong gipahuam aning 200k worth sa Philippine currency. Kinahanglan nga dili ko magpaluya-luya. Need na gyud nga mag-double work ko. Ako nga yun si Mrs. Smith nga mag-part-time sa iyang office. Nga naara sa ilang bahay. Salamat, may happy. Ipada ko na yun ng 100k aron paggamit sa pagpa-ospital ni Mama. Ayaw lang ihurot og pagpada, ha? Pagbilin og para sa mong kaugalingon, Lemar. Magpadalang unya tag-usap. Okay. Okay, may happy. Salamat kayo, ha? Lemar, iluta ko, pi. Labada sa kong uwi. Sige. Dali, pi. Iluton di ka, Makalaom ka nga magamit sa pagpa-hospital ni Papa ni Mosifos ang kwarta. Ngayon mong ipada. Salamat, Chap. Ako yung taon nang hinuwaman dirihing kwartaha sa kauban ako sa trabaho. Bahala o din ka ng kwartaha. Ang importante nga, dilin mo pasagdan ang imong amahan. Ayaw ka balaka. Maningkamot ko diri, Chap. May noon, at least man lang, bisag wa ka mahimong usa ka maayong inahan ni Nice. Kapan, mahimo kang usa ka maayong anak ni Papa ni Mosifos. Kahilas ko di mong manulti, Jap. Para walang gani ko makapadag kwarta alang sa pag-eskwela ni Nice. Bati na din ko pagkainahan. Aw, pangutan ang anak mo? Kung para niya, maayaw ka bang pagkainahan, Happy? Amahan ka? Obligasyon na ni mo, Jap. Si Nice, kumusta man niya pag-eskwela? Bye. Wow, ha? Nangumusta palang gani ko sa kong anak, bay na dayon. Gibaliwa naman ang pagpangumusta na kong Nice. Nakalimutin ka siyang inahan ko. Si Dong Dawin, mo'y nagbantay na ko diri sa ospital. Si Dawin nga, anak ni Tia Rowena pa? Oo. Kay waman mo padayon og eskwela. Humani ni graduate sa senior high school. To ay kwarta nga gipadana ko kang Japa. Alang to sa imong gastuhan sa ospital. Mao ba, day Happy? O, Papa Sefos. O, magpadalang unya ko og dugang kwarta kang Japa. Hangtod ka makagawas ka sa ospital. Salamat yung kayo, day Happy, anak. Pagpakaayo, Papa Sefos. Day Happy, pasaylo ako sa tanan kong mga bati. Gibasulan ko na ang tanan. Oh, Papa Sefos. Wa ko mahimong usa ka maayo nimong amahan. Ug namatay na lang sa mama nimong nga wa ko wa ko mamahimong usa ka maayo niyang bana.
Pasaylo asad ko nga nibati ko kasuko nimo. Nahiubos lang yung ko nimo, Papa Sifos. Oh, welcome back to work. My pleasure to be here at work again, Mr. Pierce. Please, don't waste this good job opportunity. This is also for your own good. Yes, sir. Thank you so much, sir. Tambag lining ako, ha? Tunin na sa hinay-hinay ang pagbuhi gikan sa mga kamot ni ng Lemar de Happy. Mitch. What if? Gihimo ka lang na yung bread and butter na ng tawhana. O may isawa sa busyog mga anak sa Pilipinas. Matagi kayon, nga naay mo al kontra sa relasyon mo ni Lemar. Sakitan ko kay ko, Priscilla. Mga kasama atong sundan ug mapagpaminaw ang laing sumpay sa suwatampo ni Happy dinining atong tulumanon. Bagong Bayani. Kung doon ay kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Reganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.